Nahulikam ang pagbabag sa duha ka personahe sa Roads and Traffic Administration sa Cagayan de Oro City sa motorista nga milapas sa balaod trapiko. Kinsa na semplang human sa Itabo. Apan ang maong pamaagi sa pagdakop gibatikos sa mga netizens. Ang detalye sa report ni Ethel Ipanag. Sa viral video makita kining duha ka sakop sa Roads and Traffic Administration sa Cagayan de Oro City. Nga samtang nagbisikleta ang kalit mihunong tunga sa dalan sa JR Borja Street. Taod-taod, miagi silang tunga ang motorrider nga naipit, hinungdan nga natumba kini. Matod sa maong mga personahe sa RTA, nga aduna kunoy violation ang maong rider. Tungod wala kini helmet ug aduna pay duha ka angkas. Gipara kuno ang maong rider sa ilang personahe. Adi mo kita mahimo nga mopara kung wala in the first place kung walay violation. So nakita sa mga enforcer nga gipara sa atong isa ka kauban sa unahan nga wala ning hunong. That's why nahitabo nga ilang gi-add ko sa Picas lane. Ang maong video ang mikatag karon sa social media. Mga netizen nakasaway sa maong pamaagi nga gani na disgrasya pa ang motorista. But then again, as far as the namang mga video karon nga circulate sa social media, which is in fact under investigation pa gihapon karon sa atong buhatan. Alang usab sa Land Transportation Office sa Region 10. Doon naman tayo standard operating procedure nga atong magasundo, no? Usa niya na ang paglikay nga doon na may tabong katalagman o disgrasya sa mga violators. Likayan din nato na, pero minsan na nasay malikayan sa mga violators mismo. Kaya sila man mismo ang namagay mga violators pag nadigid mo, no? Hindi magpadakop. Sa karon giimbestigahan na sa traffic unit sa kapulisan sa syudad ang maong panghitabo. Ako, sa Ethel Ipanag para sa One Mindanao.